and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Nag-uban meron tulod ay. Okay. Diya si Franco ay, diya sa akong tupad. Oo, kita ka? Hello! Hello, Franco! Hello, Sofia. Maayo kay nag-abot mong Mr. Martinez. Oo. Lipay kay ko nga nag-abot ning Mr. Martinez diri, Sofia. Franco. Mag-selfie mi ring tulo. Si Kati ang among tungaon. Franco? Oh, tungaon ka na mo. Franco, unsay tungaon? Franco? Paglaro dia, oy. Paglaro dia yun si tungaon. Tungaon lagi. Ipatunga ka na mo ni Mr. Martinez. Anak di ay. Kuyawan ako, oy. Abi ko magtungaon. Gikuyawan ka, Sofia. Nagtuo ka nga tungaon na mo ni Mr. Martinez si Kati. Di na may taboy. Pinlangga man kaya na ako ning akong asawa taon. Uy, believe gid ko nimo, Franco. Naibaw gid ko nga pinangga mo ang imong asawa. Ay, tinuod yun na, Sofia. Pinangga, kay ko ning akong bana. Bisagin anila ni akong dagway, pero mahal jud kay ko ni akong bana, oy. Oh, really, Kathy? Yes. Dagan ba kay fans ning akong bana, kay entertainer good ni, macho pa kayo og lawas, kay balancer sa good ni siya. Pero wa good ni magpatintal sa iyang mga fans. Tungod kay ako ra gyud pinanggaan ni niya. Mao nga bahusan pud nako sa akong pagpangga. Okay. Sige, Kathy, panggaan. Sige, bye na. Okay, bye, Day Sofia. Muhunan lang ko. Ganun mo naman ka. Niya na pa doon din si Mr. Martinez, oh. O, nagsunod sab ang waiter. Nagdasi imong coffee. Ay. Ayaw ko biya ikasabot. Hello, Brad. Franco. Niya na ang imong coffee, Brad. Salamat. Kana si Papa ni mo, Inday. Dugay na manggid ming nagkuyog ka na niya. Wa pa gid mahitabo. Nga kana si Papa ni mo, nag-iring-iring og lain. Siguro ka no, Utik? Oo, saman! Ikaw to na ko. Basin og imo lang gipanalipdan si Papa tungod kay amigo mo. Na, di ko mamakak, Inday Claire. Dili gyud, buutan gyud kay ng amahan ni mo. Oo, nito o manggit ko nga buutan na si Papa. Si Mama lang, magsigi og selos ni Papa. Ilabi na sa inyong singer nga si Ate Janice. Kani adto gyud na. Pero si Janice, ay, di naman lang magtagad ana eh. Naibaw naman na siya sa kinaiya ni Kathy. Bitaw, usahay no, manoy na lang kung Papa. Kay kalit lang nga singaga ni Mama. Oh, saman! Ay, mapailobon nga pagkabana si Papa ni mo, Inday. Ako pa na. Kadugay na naghango. Wa na ngipon na si Kathy. Nga naman? Hurot kayo nga ako nang ngipon niya, kay. Igo mo na sa akong tampalong. Salamat nga dili ikaw ang nahimo na kong amahanoy, Utik. Saman! Okay, Franco, salamat nga nagkakauban ta karon, no? Salamat sa sir. Tori ay kining dapiton taon niyo mo sa akong birthday, ha? Ha? Uy, imong birthday? Yes. Uy, kano sama na imong birthday, sir? This coming September 18, Saturday ka na.
Hala. Uy, unya asa man na i-held, sir? Ako pang i-finalize kung asan ako i-held ng Hala, birthday, no? uy. Trabaho man ko ana, sir. Ay, no to. May mga ito na ko i-held sa imong gitrabahuan. Uy, hala dong Franco. Makatambong yun ay ko ana. Dili ka ikaw ra. Ayaw, dadas dodong Franco. Dada, laki nung si Brad Franco. Inyong anak, dada. May anak man mo, di ba? Dad, alam po, dada. Dong masugot ka? Ay lang sir, oy, kamo lang. Uy, dili na mahimo. Tuwag yun ka. Mutambong ka. Ha? Dong, saba, uy, sige na. Sugot na lang, good. Maikugtang Sir Martinez, oo. Kuan, kining... Ay, Dudong Franco sa uy, ikaw pa. Ay, ko kaikog ni Sir Martinez. Ikaw, uy. Okay, sige, sir. Want to me. Okay. Thank you. Kaya kaya dong dali kining selfie ta, ha? Selfie ko na tang tulo, Dong. Mag-selfie ta? Kitang tulo. Kami lang si. Kamo na kami do, lang ha? si Franco. Okay. Okay. Sige. Okay. Pahiyom sa Brad. Ay, ikaw na gwapo. Okay. Sige. Okay? Aniya, mag-unalan ko ninyo. Kati, Brad Franco, mag-unalan ko ninyo. Ha? Sige, sir. Di sabi magdugay, sir. Oy, kay managkot pa man me. Okay. Good. Sige, rin ako. Asa din si Aldre? Kana diha, sir. Kana. Unsa man, mag-guhit na lang ta. Mag-CR masad ko. Dong Franco, diri lang una ka, ha? Brad, Franco, aris ako, ha? Dong, taltulan sa nako si Sir Martinez sa CR, ha? Kaya mag-CR man sa ko. Dali, sir, tanas. Unalan ko, ha? Okay. Brad, aris ako. Dong, ayaw yun pagbiya din, Dong, ha? Gibili na ko ang akong bag. So, diha ka lang, ha? Nganong siyang gid ang tul sa CR? Kuyog si Mr. Martinez. Sundan ko ba ka sila? Uya, gibilin man ni iyang bag. Apason ko ba ka sila? Muralagwa, ha? Manong man ka magsulti, nga man na iyong bana? Ay, wak ko kayo, baw. Nakalitan ko nga, nakalit lang siya. Kuyawan ko. Askan kuyawan ako, alsan kabuhi ko. Tingalig, unsa pa iyang buhaton. Dili siya makahimo, anak. Hadlok na nako. Isa na, Peter ba ko magkapahit si imong baba tungod kay katong naghigop kag kape. Minsan ta siya, di ba? Nga bitaw, uy. Muadto niya ako sa resto bar, okay? Okay, sige. Sa dira. Dira ang male CR. Di asad ang female CR. Kalakot ko ba ya, uy? Ngayon ito nga man si Franco. Gisundan ka ko niya? Hapit ba diskuhido na? Makalagot! Sakto pa mangunta nga mo check-in may karyot ni Kati. Pero unsaon man nga naaman si Franco. Manghunaw ko. Mayo kay ni ay sa amin. May taong sikag mataog nagtanaw sa kong riyo. Mr. Martinez? Ayaw. Franco, ayaw. Naunsa ka, Mr. Martinez? Ayaw. Ay, kabuag. Ay, gikuyawan ko nga nagtanaw ni mo sa amin kay Murag. May aksyon kagtuok na ko. Unya, minga nga ang imong baba. Nanguyatid lang ko, Mr. Martinez. Kabuang na ko. Unsa ko eh. Sorry, Brad. Sorry kayo, Brad. Sorry, Brad. Okay na. Maguna ko ni Brad. Aris ako. Excuse. Sige. Unsa siya? Guilty? Oh, Greggy! Mike, hindi gawas na ka. Ato na ko. Kiss uno. Ayaw, naas Franco. Ha? Ano sa'yo na? Uy, tuwa naman siya sa coffee shop. Mukis ko. Ay, nagpaabot mo.
Dong, miapas day ka. Oo, kahiyon man sa ko. Okay. Ang bag. Uy. Pasilan, ang binala na akong bag. Uy, sorry ka man nagdamo, kag nabayot. Mura kag bayot nga nagdaan na. Okay ra. Do, Franco. Narinan ko, ha? Kati. Sige sir, padayon lang. Okay. Salamat. Liko sir, liko. Bibi, abi na bag, bi. Ay. Giing na, beti ka hang. Magpaabot ra ka na ako dito. Unsa nga kahiyon man sa ko? Ay, okay. Tana. Si Mr. Martinez. Hello? Sofia, Kumusta inyo pa nagatubang? Nanangit kang Franco nga mga sawa kang Kathy? ha? May gani kay wak kapatya ni Franco, Mr. Martinez. Sofia, And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!